magampo tan tanan. Maluloy-on na mong amang Dios nga nahigugma kanamo. Kami sa una kay naglakaw sa kasalanan o galayo kanimo. Apan naluoy ka kanamo. Ang paghukom ug tunglo nga kinahanglan namong dawaton sa mga tubangan kay gidala mismo ni Ginoong Hesus. Pinagi sa iyang kamatayon ug sa bililong dugo nga iyang gipaagas, giugasan nimo ang among mga kasalanan hangtod sa hangtod aron dili na gyud kami moatubang sa paghukom o tunglo. Kami nagapasalamat tungod niini akong grasya, ang kaluwasan nga imong gihatag kanamo nga walay bayad nga walay bisan unsang among gibuhat. Nagapasalamat kami tungod sa dakong grasya nga imo kami gihimong mga anak o gihatagan mo kami og mahimayaong paglaom nga makasulod sa imong walay katapusang gingharian. Nining orasa kami gitubos pinagi sa bililong dugo sa Ginoo kay nagtigom sa imong tubangan aron magdaig sa imong dakong grasya ug gugma, aron magtuon sa imong pulong ug aron magkaadunay fellowship sa balaan nga katilingban kauban ng Ginoo. Nagatuo kami nga bisan karon ang Ginoo kay kauban namo ug anaa sa tunga kanamo. Ginoo, palihog tanawang matag usa kanamo ug kupti kami sa imong maluloyong mga kamot. Baguha kami ug himuha kami hingpit pinagi sa imong grasya, imong pulong ug sa Espiritu Santo. Aron makakinabuhi kami ingon nga imong mga anak nga walay bisan unsang ikaulaw sa imong tubangan. Ang kining kalibutan kay mas nahimong gubot na ug puno sa kasalanan matag adlaw. Mga huyang pa kami ug kung wala ang imong tabang ug pagiya kay dili na mo mabuhat nga magkinabuhi sumala sa imong kabubuton. Pabaskuga kami sa imong gamhanang kamot o palig-una kami. Aron sa nabili na mo mga adlaw nining kalibutan kay mahimaya ka namo og matinud-ano namong mabuhat ang misyon sa pagpaambit sa ebanghelyo nga imong gitugyan dinhi kanamo. Kini ang kinasingkasing namong pagampo. Ginoo, palihog ubani ang tanang mga churches sa tibok nasod ug ang daghang mga churches sa tibok kalibutan. Ligo na ang matag brother ug sisters nga nagamping silang pagtuo ug padayon nga nagpaambit sa ebanghelyo bisan sa panahon sa kalisod. Pinagi sa imong grasya, imong pulong ug sa gahom sa Espiritu Santo, tabangi sila nga lig-on nga makatindog bisan sa unsang pagantos o pagsulay aron maisugo nila may paambit ang ebanghelyo sa Ginoo ug madala nila ang daghang mga kalag diha kanimo para sa kaluwasan. Ang imong dakong buhat unta kay gamhanang matuman pinagi kanila. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo og insaktong pulong sa insaktong panahon, napakita kanamo sa dalan nga kinahanglan namong lakwan. Bisan nining orasa, palihog ipakita kanamo ang imong balaan nga kabubuton ug ang gusto nimong pulong nga para kanamo. Baguha nga among makasing-kasing ug ang among adlaw-adlaw nga kinabuhi aron makasunod kami sa imong pulong. Ug himuha kami hingpit aron sa nahaduol nga pagbalik sa Ginoo sa kamayaan, kay makatindog kami sa imong tubangan nga wala bisan unsang ikaulaw. Amo kining giampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Atong ablihan atong mga Biblia sa unang Tesalonika. Unang Tesalonika chapter 5. Unang Tesalonika chapter 5 verse 16 hangtod sa 18. Ako kining basahon. Unang Tesalonika chapter 5 verse 16 hangtod 18. Akong basahon. Managlipay kamo gihapon, managampo kamo sa walay undang. Nagpasalamat kamo tungod sa tanan, kay kini mo ang kabubuton sa Dios di kang Kristo Jesus alang kaninyo. Murag medyo dili maayo ang kalibutan ini mga adlaw, dili ba? Ang nahitabo sa Middle East kay nakaapekto sa tibok kalibutan sa daghang pamaagi. Dito nagsugod ang kasaysayan. Niabot sa Jesus niya ng rehiyon ug ang Biblia kay nag-ingon usab nga ang katapusang paghukom sa kalibutan kay mahitabo sa parehong rehiyon. Nagtuo ko nga
ang gubat nga nahitabo karon sa Middle East kay lahi sa mga niaging gubat. Ang kalahian kay kini nasulat sa Biblia nga dunay usa ka gubat nga mahitabo sa mga ulahing adlaw. Usa ka gubat nga dunay kaubang nuklear nga kagubot nga pwedeng tawgon sa uban nga ikatulong gubat sa kalibutan. Dili kini usa ka gubat kung asa ang usa ka nasod kay mudaog ug ang uban kay mapildi. Kundili usa kini ka gubat kung asa ang Dios mismo ang maghukom sa kalibutan. Sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 6 unto 7 giingon sa Biblia nga tungod niya na ang kalibutan niya kaniadto gilunupan sa tubig nawala apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinagi sa maong pulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom ug sa paglaglag sa mga tawo nga dili Dios nun. Ang kasulatan kay klaro nga nagingon kanato nga ang katapusang paghukom kay moabot pinaagi sa kalayo. Ang mga syudad sa una sa Sodoma ug Gomora kay napuno sa sala. Nagpaulan ang Dios og mga nagkalayong asufre o giguba ang Sodoma, Gomora, Adma o Siboim. Upat ka syudad tanan. Ang kanang lugar kay mao ang patay nga dagat o Dead Sea sa Israel. Ang pinakaubos nga lugar sa kalibutan. Walay isda, walay tanom, walay bisan unsang nabuhi dito. Hingpit nga patay kadto. Murag simbolo pod kini mismo sa inferno. Bisan sa karon ang mga asofre kay makitaan paghihapon ni anang lugara. Ug kung imo kining dagkutan, magkalayo kini usa kini ka klarong ebidensya sa paglaglag nga nahitabo ni anang lugara. Sama sa una nga paghukom sa Dios sa kalibutan, pinagi sa tubig, ug sama sa paghukom niya sa Sodoma ug Gomora, pinagi sa kalayo. Ang Biblia usab kay nagpropesiya sa moabot nga katapusang paghukom niining kalibutan, pinagi sa kalayo. Sa Isaiah 50 verse 11, aniya karon kamong tanan nga nagahaling og kalayo, nga nagabako sa inyong mga kaugalingon ug mga agipo, lumakaw kamo sa kasiga sa inyong kalayo, ug mga agipo nga inyong gihaling. Nagbuhat og mga gamhanang nasod ug mga armas nga nuklear ug naglumba sila nga magbuhat og mas kusgan ug mas makamatay nga bombang nuklear. Apan mingon ang kasulatan, lumakaw kamo sa kasiga sa inyong kalayo ug sa mga agipo nga inyong gihaling. Sa laing pulong, ang mismo mga armas nga ilang gibuhat ang mahimong hinungdan sa ilang kaugalingong paglaglag. Mas nahimong seryoso ang karong gubat tungod kay konektado kini sa naibaluan nato gikan sa Ezekiel 38 o gikan sa Armageddon sa Revelation chapter 16. Usa sa mga importanteng nasod nga adunay pakigbahin sa Israel o sa Arabong kalibutan kay ang Iran. Ang Iran kay dayag nga nag-ingon nga gusto nilang tantangon sa kalibutan ang Israel. O ang tumong sa pagpalambo nila sa armas nga nuklear kay para laglagon ang Israel. Naibalo ang Israel niini. Mao nga gipamatay nila ang mga scientist nga adunay labot sa programang nuklear sa Iran. Sa mga niaging tuig, pila ka mga nuclear scientist ang nawala o siguro kay namatay. Ninibago pa, daghang mga taong konektado sa panguling si Aliusin Khamenei ang dungan nga mga namatay. Og tungod nini, nasuko pagayong Iran o padayon ang gubot nila sa Israel. Sa likod sa Israel, usa ka nasod ang nagtindog ang Amerika. Ang Amerika kay dugay ng gasuporta sa Israel. Bisan pa mga Hudyo sa Amerika kay anaa lamang sa
2% nga populasyon. Aduna importanteng impluwensya sila sa inanlaing parte sama sa ekonomiya, politika, kultura ug sa media sa tibuok kasaysayan sa Amerika. Bisan ang karong presidente nga si Trump kay adunay umagad nga aduna siya umagad nga lalaking Hudyo o kinahanglan mosunod sa mga tulumanon ang mga Hudyo o ang mga Amerikanong politiko kay dili hatagag pagtagad ang mga interes sa komunidad sa mga Hudyo. Sa daghang paagi murag gitugutan kini sa Dios. Sa daang tugon, sa diyang ang nasod sa Israel kigidala sa Babylonia ug nagkinabuhi dito ingon nga mga bihag sa sulod sa 70 ka tuig. Sa likod nila naglihok ang Dios pinaagi sa mga gamhanang hari aron protektahan ang Israel ug aron tabangan sila makabalik sa ilang yuta. Ug sa karon usab makita nato nga sa likod sa Iran nagtindog ang mga nasod sa China ug Russia. Adunay gamhanan nga sistemang politika ang China ug Russia. Ug bisan dili na parte ang Russia sa karaang komunistang kalibutan sa Soviet, ang estilo sa panggobyerno niini kay gidala gihapon ang daghang mga kinaiya niadtong unang sistema. Usa ka sentralisado o gamhanang otoridad. Miadto ako sa Moscow sulod sa pipila ka tuig, kausa sa usa ka tuig aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Nadtuan usab nako ang Ukraine apan sa tinuod lang gawas sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kini usa ka nasod nga dili na nako gustong bisitahon pag-usab. Miadto ko didto aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo apan nagtuo ko nga lisod kaayo ang pagpuyo didto. Ang gobyerno mo ay nagkupot sa tanang gahom ug nagkontrol sa katawhan. Ingon usab niini sa mga nasod nga komunista. Ug karon ginaingon sa katapusan nga bahin sa Ezekiel 38 ang Russia manguna sa daghang mga nasod o makig-away batok sa Israel. Ang nasod nga naguna niini ang gitawag kaniadto og Persya sa Biblia. Ang karaang Persya karon gitawag og Iran. Ilang giilisan ang ngalan sa nasod gikan sa Persya ngadto sa Iran. Apan luyo niining tanan mao ang gahom sa ateistikong komunismo. Mga gahom nga walay giilang Dios og nagdumot sa Dios og nagsupak kaniya. Ang Israel sa laing bahin mao ang pinili nga katawhan sa Dios og sa luyo nila nagbarog ang Amerika og ubang mga nasod sa Europa nga nagsuporta kanila sa daghang paagi. Karon ang katapusang gubat moabot na. Apan ako nagtuo nga ang kasamtangang gubat sa Middle East matapos nga walay dagkong mga resulta. Kanunay nilang giingon nga hapit na kini matapos bisan pa nag-ceasefire. Nagpadayon gihapon ang pakigubat. Apan kini nga gubat kinahanglang matapos na karon. Gihangyo sa Amerika ang Iran nga ipadala ang 440 ka kilo nga uranium. Apan sa imong una-una ipadala ba gyud kini sa Iran? Sa akong una-una dili. Mo surrender ba ang Iran sa Amerika? Dili. Dili kini ang katapusang gubat nga nakarecord sa Biblia. Apan, tungod sa isyu sa Strait of Hormuz, nagantos na ang kalibutan ng ekonomiya. Kung magpadayon pa kini, makaresulta kini og dagkong problema. Mao nga wala sila mahimo gawas sa paghunong niini. Ang gubat wala pagayod matapos. Kini temporaryo lang nga nahunong. Mao kana ang mahitabo.
ug ang katapusang gubat mahitabo gayud sumala sa naisulat sa Biblia. Dili ba kana nga panahon ingon nga hapit na kaayo? Sa diha nga ako mosulti sa mga butang nga sama niini, ang pipila ka mga tawo maguna-una, ginhadlok lang kita niya. Ang mga gubat moabot ug mawala, walay pagbag-o niini. Ang uban kaninyo naglisod sa pagsabot kung moingon ako nga ang mga gubat nga nagakahitabo karon mao ang sinugdanan sa katapusang gubat sa panahon. Apan giingon sa Biblia sa Marcos 13:29, ingon usab kamo ni ana, kung hingkit-an ninyo nga nagakahitabo kini mga butanga, sabtan ninyo nga siya anaa haduol sa mga hagdangaan. Maingon si Jesucristo kanato nga kung mahitabo kini mga butanga, kinahanglan natong mahibal-an nga ang panahon sa iyang pagbalik ug ang katapusan sa kalibutan haduol na. Sa maong pagi, atong masayran, wala na pagduha-duha nga nagkinabuhi kita sa katapusang mga adlaw sa kasaysayan. Sa Mateo 24:14, ug igawali kini maayong balita sa gingharian sa tibok ng kalibutan aron sa pagmamatuod sa tanang mga nasod ug unya mag-abot ang katapusan. Sa diyang gisulti kini ni Jesucristo, bisan na iya mga tinun-an wala pa gyud hingpit nga nagtuo. Nahimduman ba ninyo sa diyang gidakop si Jesus sa mga sundalong Romano? Ang tanang mga tinun-an may kalagyo. Apan, bisan ni adtong panahon na, gipahayag ni Jesus nga ang ebanghelyo iwali sa tibok kalibutan ngadto sa tanang mga nasod. Ug unya mag-aabot ang katapusan. Niadtong panahon na, ang daang kasulatan gisulat sa Hebreo ug ang uban sa Aramaiko. Human misaka si Jesucristo sa langit. Ang bag-ong kasulatan gisulat sa Grego. Sa panahon nga naghari ang Gresya sa kalibutan. Apan sa atong panahon, ang Biblia nahubad na karon ngadto sa kapin 3,700 ka mga pinulungan ug nakaabot na sa tibok kalibutan. Gikaylap kini pinagi sa broadcasting, paspas nga transportasyon, mga dokumento, ug daghan pang lain-laing mga paagi. Kung tanaw nato ang mapa sa kalibutan, ang Korea anaa sa kinatumyan sa sidlakan. Mao gitawag kini nga layo nga sidlakan. Tungod yan Japan, usa ka nasod nga isla nga naa pa kini sa mas layo nga sidlakan. Kita mao ang katapusang mga magdadagan ining katapusang lumba. Nadawat nato ang kaluwasan sa katapusang mga adlaw ug karon ginabuhat nato ang katapusang misyon sa kalibutan sama sa pagtigom sa nabiling mga lugas aron maabot ang ubang mga tao sa tibok kalibutan nga wala pa maluwas. Lisod usab ang pagwali sa ebanghelyo sa Japan. Apan aktibo na kini karon. Bisan unsa pa man, klaro kayo nga nagkinabuhi kita sa katapusang mga adlaw. Ang katapusang adlaw mahimong moabot nga mas sayo kaysa atong gihunahuna. Sa pagbalik sa Ginoo, ang mga naluwas kaniadto, ang mga nabuhi o nangamatay, pagabanahon pag-usab uban sa espiritual nga mga lawas, ug ang mga buhi pa kalit nga pagbag-uhon ug musugat sa Ginoo dito sa kahanginan. Katong adlaw dol na kayo kanato karon. Nagtuwa ko nga nagkinabuhi kita sa panahon nga mahimo natong makita ang Ginoo nga dili kita makaagi sa kamatayon. Kinahanglan nga magmata kita ug magpabiling alerto sama sa katapusang mga magdadagan sa tinuod nga ebanghelyo. Sa unang Pedro 4:7, apan ang katapusan sa tanang mga butang haduol na, busa, magbaton kamo og mahusay nga panghunahuna ug magbuutan kamo ngadto sa pagampo. Anong giingon? Tungod kay gubaon sa Dios ang tibok kalibutan. Sa kaduang Pedro 3:10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan. Nga unya ang langit moagi sa dako gayud nga dinaguok ug ang mga butang sa kalangitan mga tunaw gilabi ang kainit sa siga. But pasabot nini nga mga butang sa kalangitan mga tunaw. Ang tanang material nga mga bahin sa kalangitan masunog. Mao kini ang katapusan sa tanang mga butang. Dili lamang ang katapusan sa kasaysayan sa tao, kundi usab ang katapusan ining kalibutan nga gibuhat sa Dios. Nabasa nako ang mga gisinulat sa mga scientist
Kung magsugod ang nuclear nga gubat, kining kalibutan na masunog og 100 ka beses sulod sa 30 minutos. Ang mga nasod nga adunay nuclear nga armas, dili gyud gustong gamiton kini. Apan gitigom nila kini isip pasidaan batok sa mga gamhanang mga nasod. Mao nga ang mga nasod nga adunay nuclear nga armas, padayon nga nagbantay sa usag-usa. Kung adunay usa ka panig nga mapakawala og nuclear missile, may balan dayon kini sa pikas panig sulod lamang sa pipila ka segundo musukol dayon sila ug ang gubat dili na makontrol. Naisgutan ko na kini kaniadto. Apan adunay napulog tulo ka mga insidente din hapit na unta mahitabo ang aksidenteng nuclear nga gubat nga wala gani nato nahibal-i. Mga kaso kini nga tungod sa sayop nga desisyon. Problema sa makina o lain-laing mga suliran. Hapit na gyud mahitabo ang nuclear nga gubat. Kung magsugod ang nuclear nga gubat, lahi kayo kini sa tanang nangaging mga gubat. Ang tibok kalibutan masunog sa kalayo. Tungod kay kini mao ang paghukom sa Dios sa kalibutan, wala na mahibiling kasaysayan sa tao human niini. Mao na gyud kini ang katapusan. Klaro kaayo nga nagkinabuhi kita sa katapusan sa panahon. Kumusulti ko og mga butang nga sama niini, adunay pipila ka mga tao nga magunahuna. Dili ba niya kini gipasubraan o gipanghadlok lang ang mga tao? Apan unsa may makuha sa papanghadlok ninyo? Kini mao lamang ang kamatuoran. Karon siyam ka mga nasod nga adunay nuclear nga armas. Ug daghang mga nasod nga wala pa niini nagdali usab sa paghimo niini. Bisan pa man, sigurado gayud nga nagkinabuhi na kita karon sa katapusang mga adlaw nga gitakda sa Dios. Dili ba kay bulungan kaayo nga naluwas kita nining ulahing panahon? Wala ni mas labaw pang panalangin kaysa niini. Kita ang tinuod nga bulahan nga mga katawhan sa Dios. Busa sama sa giingon sa unang Pedro chapter 4 verse 7. Apan ang katapusan sa tanang mga butang haduol na. Busa magbaton kamo og mahusay nga panguna-una o magbuutan kamo ngadto sa pagampo. Kinahanglan niya klaro ang atong panguna-una o magpabiling alerto kita. Wala na sa hustong panguna-una ang daghang tao nining kalibutan na. Apil na ang mga politiko. Murag wala na'y nagunahuna og tarong. Ang mga tao makahimo na og mga sala nga kaniadto lisod nato mahuna-hunaan ug ang katawhan nagkagrabe gayod sa pagkadautan. Sa ingon ani nga mga panahon, kinahanglan magpabiling kitang espiritual nga nagmata. Hapit na nato makita ang Ginoo nga mobalik pag-usab, dili na kini layo. Bisan gani karon mahimo na siyang moabot. Kinahanglan niya magkinabuhi kita nga andam sa pagsugat kaniya. Ug sa iyang pag-abot, atong sugaton siya apan dili lang sa ordinaryong paagi. Sama sa giingon sa 2 Korinto 5:10, kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo. Sa Revelation 20, giingon nga ang mga dili luwas pagahukman sumala sila mga gibuhat o makadawat og angay nga silot sa impierno. Ang mga luwas dili na moatubang sa paghukom sa silot apan sukad sa adlaw sa ilang kaluwasan hangtod sa adlaw sa ilang pagtindog sa atubangan sa Ginoo. Ang tanang butang mahitungod sa ilang pagkinabuhi di akang Kristo mapadayag. Giingon sa 2 Korinto 5 verse 10, aron ang tasatag sa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinagi sa lawas sumala siyang pagawi kung maayo ba kung dautan. Ay hinungdan ining paghukom bisan pa man nga naluwas kita pinagi lamang sa grasya sa Dios. Ang himaya nga atong madawat sa pagbalik sa Ginoo magkalailahi sumala sa paagi sa atong pagkinabuhi human kita maluwas. Sa pagbalik sa Ginoo muani siya uban sa himaya ug dadon niya kita ngadto sa himaya sa Dios. Apan gisulti kanato sa Biblia nga ang level sa mong himaya magkalailahi. Giingon sa 1 Korinto 15:41, may usa nga himaya sa adlaw, usa ka himaya sa bulan, ug may usa ka himaya sa bituon. Kay usa ka bituon lahi og himaya sa lain nga bituon. Nagdepende kini kung giun sa pagkinabuhi sa usa ka tawo nga naluwas na. Giingon sa Biblia nga atong himaya magkalailahi sumala sa atong mga buhat.
kung nagpuyo ba kita nga matarong diya sa Ginoo, kung nakaantos ba kita og mga pag-antos alang kaniya, o kung matinumanon ba o kung matinumanon ba natong gipahayag ang ebanghelyo, sigurado gayud nga magkalilahi kini. Matod ni Jesus sa Revelation 22 verse 12, ania karon mo ani ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa sumala siyang buhat. Sumala siyang buhat. Busa, tingali mo ingon ang uban, tungod kay naluwas naman ko, makaadto na ko sa langit. Tinuod ka na. Kung sigurado ka nga naluwas, makaadto gid ka sa langit. Apan unsa may mahitabo kung didto na ka, ang himaya magkalahi. Magpuyo kita, taliwala sa himaya sa Dios dito sa langit. Apan nagingon ng Biblia nga ang sa himaya sa matag usa magkalahi. Bisan tuod tinuod nga masabtan ra nato ang gidak-o ni ana nga kalainan kung maabot na ta dito, klaro ug sigurado nga magkalahi gyud kini. Kung matubang kita sa Ginoo karong adlaw, ang uban mailhan nga nagkinabuhi og maayo sumala siya sa iyang pulong, sumala sa kabubuton sa Dios. Apan adunay uban nga magbasol sa hilabihan sa ilang kinabuhi. Sila moingon kung nasayod pa lang ko nga ingon niini ang mahitabo, nagkinabuhi unta ko nga mas maisugon sumala sa kabubuton sa Ginoo. Tungod nining walay kapuslanan nga lawas ug sa mga butang sa kalibutan nagkinabuhi ko sa katalawan ug napakyas ko sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sigurado gayud nga magbasol sila niini. Apan pagkahuman ni ana, wala ni laing kahigayunan. Bisan pa ni ana, alang kanato, aduna pay kahigayunan nga nahabilin. Busa, kinahanglan natong maamguhan nga nagpuyo kita sa labing mahinungdanong panahon sa tanan. Karong adlaw, atong tanaw ang bersikulo nga atong nabasa sa unang Tesalonica 5 verse 16 hangtod 18. Managlipay kamo gihapon, managampo kamo sa walay undang, magpasalamat kamo tungod sa tanan. Kini nga mga pulong kay simple ra kaayo apan nagingon ang Biblia, kay kini mo ang kabubuton sa Dios diya kang Kristo Jesus alang kaninyo. Gingon dinhi nga kini ang kabubuton sa Dios alang sa mga balaan nga nangaluwas diya kang Kristo. Kung moingon kita nga kabubuton sa Dios, kini nagpasabot nga mao kini ang tinuod nga gitingwa sa Dios gikan kanato. Mao nga ang Ginoo nagisgot nining tulo ka simple nga mga butang. Apan medyo nabalaka ko kung mapasabot ba nako kini kaninyo og maayo. Bisan pa kunyano ra kini o sayon ra kini nga mga pulong, aduna kini mga lalom ug importanteng kahulugan. Una, siya nag-ingon, managlipay kamo gihapon. Ang managlipay gihapon, usa kini ka sugo. Wala kini nagaingon nga magmalipayon ka kung gusto nimo o dili kung dili nimo gusto. Nagingon kini managlipay. Ug ilabi na paglipay sa kanunay. Nganuman tungod kay alang niadtong nangaluwas gihatagan sila sa Dios og grasya nga makapahimo kanila sa paglipay sa kanunay. Diya sa iglesia sa mga taga Tesalonica, bisan pa man sa pag-atubang sa dagko mga pagsulay ug kalisdanan niadtong panahona, giingon nga gidawat nila ang ebanghelyo uban ang dakong kalipay. Sa unang Tesalonica chapter 1, ilabi na sa verse 6. Unang Tesalonica chapter 1 verse 6, ug kamo nagmaawaton kanako ug kamo nagmaawaton kanamo ug sa Ginoo sa pagkadawat ninyo sa pulong uban ang dakong kagulanan inubanan sa kalipay sa Espiritu Santo. Niadtong panahona, ang mga magtotoo nga Kristohanon sa iglesia sa Tesalonica nagatubang og dako nga kasakit. Giluto sa mga Hudyo ang mga Kristohanon. Sa diyang nagwali si Apostol Pablo sa Mayong Balita sa Tesalonica. Dito sa Tesalonica, gisulayan siya sa pagpatay sa mga Hudyo. Mao nga niadto siya sa ubang mga rehiyon aron iwali ang ebanghelyo. Apan gisundan gyapon siya sa mga Hudyo gikan sa Tesalonica og sa katapusan ilang gibato si Pablo nga nagasulay sa pagpatay kaniya. Adunay dakong pag-antos dito sa Tesalonica. Maong giingon sa pagkadawat ninyo sa pulong uban ang dakong kagulanan inubanan sa kalipay sa Espiritu Santo.
Gisangyaw ang ebanghelyo ngadto sa Tesalonika nga naa sa taliwala sa dako nga kalisdanan. Nangaluwas sila o gidawat nila ang pulong uban sa kalipay sa Espiritu Santo. Pagkaluwas nila, nalipay sila og dako sa grasya sa Dios. Dugang paniana, nagingon ang Biblia, og kamo nagmaawaton kanamo og sa Ginoo. Nagpasabot kini nga nahimo silang nagasunod sa Ginoo sa ebanghelyo nga gisangyaw sa mga apostoles. Tungod niini, ang iglesia sa Tesalonika nahimong panig-ingnan sa pagtuo ngadto sa daghang uban pang mga magtotoo. Kung magunahuna kita sa Tesalonika, makita nato kining sa bersikulo sa unang Tesalonika 1:7 sa pagkaagi nga nahimo kamong panig-ingnan sa tanang mga na nagtuo sa Macedonia ug sa Akaya. Alang niini mga taga Tesalonika, si Apostol Pablo nagsugo o nagingon, paglipay kamo sa kanunay. Gingnan niya sila nga maglipay. Apan unsaon man pagkahimo nga maglipay sa kanunay? Ang iglesia sa Tesalonika nagatubang og grabing mga kasakitan, kalisdanan o pagpanggukod. Apan sa imbis nga sultihan sila nga magsubo ang kasing-kasing o mawad-an sa paglaom, siya miingon managlipay kamo gihapon. Nga nagpasabot nga magpadayon sa paglipay nga walay hunong. Miingon siya nga managlipay. Kini kay usa ka mando o sugo nga naman. Tungod kay kita ingon nga mga Kristohanon, adunay daghang rason, mga kondisyon nga matuod gayud nga makahimo kanato nga magakalipay sa gihapon. Tanaw nato kadiyot sa unang Pedro chapter 1. Unang Pedro chapter 1. Unang Pedro, chapter 1, verse 8 hangtod sa 9. Atong basahon og dungan. Unang Pedro 1, 8 hangtod sa 9, nga sa wala ninyo hikiti inyong gigugma, ug nga bisan wala ninyo siya hikiti karon, apan sa pagto nagakalipay kamo sa labihan gayud sa kalipay, nga dili maasoy o puno sa himaya. Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo, ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Si Pedro nagwali sa mayong balita sa nagkalain-laing dapit. O gipadala niya kini nga mga pulong ngadto sa mga magtotoo niadto mga dapita. Matod niya nga sa wala ninyo hikiti inyong gigugma. Tungod kay ang mga naluwas na puno man sa gugma sa Dios, ingon nga balos gigugma usab nila ang Ginoo. Gigugma nato ang Ginoo labaw sa bisan unsang mga butang niining kalibutana. Bisan tod wala nato siya makita, kita nagatuo kaniya pinagi sa pulong. Bisan pa man kung wala nato siya makita karon, ug samtang nagtuo kita nagakalipay sa labihan gayud sa kalipay nga dili maasoy ug puno sa himaya. Gipahayag ni Pedro nga kadtong mga nakadawat sa ebanghelyo pinagi siyang pagwali, nagakalipay uban niining kalipay nga dili kasaysay ug puno sa himaya. Kini nga kalipay nga dili hingpit nga mapahayag sa atong kaugalingong mga pulong. Kining kalipay nga puno sa himaya, lahi sa hingpit gikan sa matang sa kalipay nga gitinguha sa mga tawo nining kalibutana. Ang ilang kalipay dili madungganon o mahimayaon. Ang ubang mga tawo nagalipay tungod kay naka-income sila og dako o nakatigom og dakong kabtangan. Ang uban usab naglipay tungod kay nagpuyo sila sa kaluho. Nagsulob og nindot nga mga biste o sinina og nagkaon sa madagayaon nga pagkaon sa dagkong mga balay. Sa Lucas chapter 16, karon may usa ka taong dato ug siya nagasapot sa purpura og lino nga manipis nga nagapuyo sa kalipay ug sa kaanyag sa adlaw-adlaw. Kanunay siyang nagkumbira apan kadtong adunahan nga tawo namatay usab ug asa man siya miadto, human siyang kamatayon, miagulo siya. Kay nagantos ako niining kalayo. Nahulog siya sa kalayo sa impierno. Sa inyong una-una, unsa kadugay molungtad ang mga kalipay nining kalibutana? Ang uban malipayon kaayo tungod kay nakabaton sila og dungog o gahom apan sa imong nahuna. Hangtod kanus aman kini molungtad. Usa lang na kakawa nga tinguha nga sa katapusan walay kapuslanan. Ang uban malipayon kaayo tungod kay duna sila talagsaong kaanyag, din gidayeg o gikasinahan sila sa uban apan sama sa bulak nga daling malaya. Ang kaanyag dali ra usab mahanaw. Sa katapusang bahin sa Proverbs 31,
Ang katahom malimbungon ug ang kaanyag kakawangan lamang. Bisan ang mga bulak, mga lata, kini mga butanga dili mahinungdanon. Ang mga tawo nining kalibutana nagakalipay sa mga butang sa kalibutan. Apan dili ka na ang tinuod nga kalipay. Usa ka na ka butang nga sa dili madugay mawala og mga hanaw lamang. Ang mga tawo nining kalibutana kasagarang nagunahuna nga magmalipayon o magmasadya sila kung makakwarta sila og dako og mudato. Busa, matingwaon nilang gigukod ang kaayuhan apan unsa man ang giingon sa basahon sa Proverbs. Sa Proverbs 23:4-5, ayaw paghago sa imong kaugalingon sa pagpakadato, hunong gikan sa imong kaugalingon kaalam. Ibutang mo ba ang imong mga mata, ibabaw nining dili mao? Gisgutan kini sa Biblia nga dili mao. Usa kini kabutang nga tawang ug walay kapuslanan. Kaysa pagkatinuod ang mga bahandi, magahimo og mga pako sa ilang kaugalingon sama sa usa ka agila nga nagalupad paingon ngadto sa langit. Sakto gayud sa katapusan, ang bahandi mo bukhad sa iyang mga pako ug mulupad. Unya unsa imong buhaton? Magapadayon pa ba ka nga magmalipayon? Sa Lucas 12:19, ang dato nga tawo nagatigom og daghang kaptangan sulod sa daghang katuigan ug mingon siya, kung magaingon ako sa akong kalag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig, pamahulay ka, kumaon, uminom ug maglipay. Mukaon ba og moinom ang kalag sa maong mga butanga? Apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka. Karong gabi pagakwaon kanimo ang imong kinabuhi. Ug ang mga butang nga imong gitagana kang kinsa naman sila. Mao kana siya nga nagatigom sa bahandi alang sa iyong kaugalingon ug dili bahandianon sa tubangan sa Dios. Ug sa katapusan kana ang labing kabuang. Kita nga naluwas, wala magkalipay sa kinabuhi tungod sa mga butang nga sama niini. Tungod kay tungod yang atong kalag kay naluwas na. Apan sa pagto nagakalipay kamo sa labihan gayud sa kalipay nga dili maasoy puno sa himaya. Sa pagdawat ninyo sa katapusan sa inyong pagtuo ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Tungod kay nadawat na nato ang paghugas sa atong mga sala. Tungod kay aduna kitay siguradong paglaom nga makasulod sa langit. Tungod kita na himong mga anak sa Dios ug nakadawat sa saad sa usa ka mahimayaong panulundon. O tungod kay ang Dios uban kanato ug ang Espiritu Santo uban kanato aron sa pagpanalipod ug paggiya kanato bisan samtang kita buhi pa niining kalibutana. Pwede ta nga magmalipayon dili ba? Joyful and joyful indeed. Always joyful. Kanunay ta nga nagakalipay. Our souls, freed from sin, will leap with joy as we see the Lord. We will serve the Lord Jesus in heaven forever. Dili na to angay kalimtan ang maong kalipay. Kung nag-uol ka, kantaha ka na nga himno og sayaw. Mawalang imong makabalaka og kaguol. Mahimo bang mahulog sa depresyon ang usa ka naluwas nga tao? Anong mahulog sila niini? Tungod sa unsa? Bisan unsa pa nga mga pagantos o kalisod ang naa, kabus man kita, gidumtan sa mga tao, o sa bisan unsang kahimtang, ang mga Kristohanon kikanalang dili mawad-an og paglaom. Ang Ginoo kauban nato, mao nga nagsugo siya kanato nga maglipay kanunay. Aduna kita rason o kondisyon para maglipay, dili ba? Ang ato mga kalag naluwas na. Kita nakadawat sa kinabuhing walay katapusan o kita nahimo mga anak sa Dios. Sa diyang sakit mo abot, huwag kamatayon nagakaduol, unsay angay kadlukan, matubang ta sa Ginoo. Bisan pag magsakit ta, dili na to malikayan nga maglipay. Bisan pa og kabusta, mas nalipay ta tungod kay mabuhi ta nga nagasalig lamang sa Ginoo taliwala sa pagkakabus. Bisan gidumtan o gilutos ako sa mga tao, walay angay nga kabalaka kay ang Ginoo nagbantay kanako. Kana nga kalipay og pagpasalamat dili gyud mawala. Busa man naglipay kamo gihapon, wala magpasabot nga maglipay lamang kung maayo ang mga kahimtang, kundi magpadayon sa paglipay sa tanang panahon. Kana nga kalipay kinahanglan dili mawala sa usa ka naluwas nga tawo. Kita nalipay tungod kay kita naluwas na. O kita nalipay tungod kay kita nakadawat sa kinabuhing walay katapusan ang Espiritu Santo aniya kanato o kitang nahimo
nga mga anak sa Dios. Daghang kaayong rason para maglipay. Atong tanawon sa makadiyot sa Isaias chapter 61. Isaiah chapter 61 o Isaiah 61. Aton dunganan og basa ang verse 10. Isaiah 61 verse 10. Ako magakalipay og dako kang Jehova. Akong kalag magamalipayon diya sa akong Dios. Kaya ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan. Ako gisuluban niya sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa usa ka purong-purong nga bulak. Ug ingon sa pangasawunon nga nagapadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa iyang mga mutya. Gingon ni propeta Isaias dinhi, ako magakalipay og dako kang Jehova. Kita kay nalipay gayud sa dako. Nganuman ang akong kalag magamalipayon diya sa akong Dios kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan. Iyahang gikuha ang hugaw nga bisti sa sala, o ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan. O ako gisuluban niya sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhunon nga nagadayan-dayan siyang kaugalingon sa usa ka purong-purong nga bulak. O ingon sa pangasaunon nga nagapadayan-dayan sa iyang kaugalingon sa iyang mga mutya. Sa kasal, ang pamanhunon magasulob og seremonyal nga mga dayan-dayan o espesyal nga sinina. Ug ang pangasaunon nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon ug mga mutya. Labaw pa niini ang Ginoo nagsulob kanato sa kupo sa pagkamatarong ug sa mga bisti sa kaluwasan. Mao nga kita kay nagakalipay. Maglipay kita pag-ayo sa Ginoo. Human kita maluwas, nagakalipay kita. Ug kanang kalipay kinahanglang magapadayon. Apan unsa man ang nahitabo, mawala ba ang kalipay human sa mubo nga panahon sa kalipay? Ang kaluwasan dili mawala. Apan ang kalipay mahimong mawala kung kita dili magbantay. Unsang angay nato nga buhaton kung makita nato ang mga tawo nga dunay tanan nga bahandi ug himaya nining kalibutana? Kung makita nimo ang bahandi ug himaya sa kalibutan, hunaw naa ang mga panalangin nga gihatag sa Dios kanimo. Nakadawat ta sa mga panalangin gikan sa Dios nga dili maangkon sa uban. Angay ba kitang masina o malipay sa mga butang nga nabatunan o gigugma sa kalibutanong mga tao? Angay ba kitang madismaya tungod kay wala kita niya na mga butanga? Dili. Ang mga tao nining nga kalibutan kay nalingaw sa mga butang nining kalibutana sama sa usa ka bata nga dunay guba nga dulaan nga nahigugma niini og nakig-away og nakikompetensya sa ubang mga bata aron makuha ang maong dulaan. Parehas kini. Ang mga tao nakikompetensya og nakig-away aron makuha ang mga butang sa kalibutan nga walay tinuod nga bili. Pero dili kita sama ni ana. Kita adunay usa ka may mayaon nga kalipay nga dili gayud mawala sa basahon ni Habakuk sa Biblia. Habakuk chapter 3. Habakuk chapter 3. Mikas, Nahum, pagkahuman kay Habakuk. Habakuk chapter 3 verse 17. Atong dunganan og basa Habakuk chapter 3 verse 17 hangtod verse 18. Kay bisan ang kahoyng higera dili molambo, ni may mga bunga diya sa mga balagon, ang buhat sa olivo makawang, ug ang kaumahan dili mohatag sa makaon, ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil, ug didto walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Bisan pa niana magamaya ako diya kang Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Kining tawhana kay tinuod gayud nga walay bisan unsa. Mao kini ang mga pulong nga gisulti sa mga tao human sila mibalik gikan sa pagkabihag sa Babylonia. So pagkatinuod sila wala gayud bisan unsa. Kay bisan ang kahoyng higera dili molambo, walay bulak sa kahoyng higera.
ni may mga bunga diha sa mga balagon, ang buhat sa olivo makawang, ug ang kaumahan dili muhatag sa makaon. Ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil, ug didto walay mga panon sa baka sulod sa mga kamalig. Wala na gyud bisan unsa. Bisan pa og wala na sila bisan unsa, wala na, wala ug wala. Bisan pa ni ana, magamaya ako diha kang Jehova, magamalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Bisan pa og wala na tay bisan unsa, magmalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Brothers ug sisters, ang mga Kristohanon ba usahay makabati nga makaluluoy sa ilang kaugalingon o maguna-una, nganong kinahanglan man ko nga magkinabuhi nga naglisod ug makaluluoy ning kalibutana, aduna bay usa nga nagunahuna sama niini? Sa Lucas chapter 6 verse 20, bulahan kamo mga kabus. Ang ebanghelyo kay giwali ngadto sa mga kabus. Bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa mga langit. Kung nahimo tang adunahan, siguro dili ta makadawat sa kaluwasan. Ako kay nakinabuhi sa kakabus gayud sukad pa sa pagkabata. Nitong panahona nagantos ko pag-ayo. Apang kuno-naon ako kini karon sa pagatinuod kini usa ka panalangin. Bulahan ang mga kabus kini usa ka panalangin gikan sa Dios. Kung usa ka tawo na tawo sa usa ka adunahan nga pamilya o sa adunahang mga nasod sama sa Europe o Amerika, na tawo sa usa ka maayong nga palibot, nakahuman sa maayong mga eskwelahan o nagpuyo nga komportable sa taas nga mga posisyon, unsaon nila pagdawat sa kaluwasan. Hunaw-na kini. Kasagaran ang maong mga tao dili kay makadawat sa kaluwasan. Paglabay sa mubo nga panahon, sila kay mamatay, pagkahuman o mapunta sa imperno. Usabagid ka na nga butang nga angay kasinahan. Kinahanglang mapasalamaton usab kita o magbalipayon bisan kabus kita. Busa bisan wala kita bisan unsa, magmalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Dili nato tugutan nga mawala kana nga kalipay. Kana nga kalipay kinahanglan magpabilin kanunay. Nagkalipay kamo gihapon bisan unsa pa nga pag-antos o kalisdanan ang moabot, bisan pa man kita mahimong kabus o masakiton, unsaon man kung magkasakit ta. Sa pinakagrabe, mahimo kitang mamatay. Apan kung mamatay kita, moadto kita sa Ginoo. Kung kabubuton sa Ginoo nga magpadayon pa kita sa pagkinabuhi, mabuhi kita. O kung kabubuton niya nga biyaan nato kining lawasa ug maadto ngadto kaniya, mausab ka na. Busa unsa pa man ang atong ikabalaka, mahimo nato nga hingpit nga itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa mga kamot sa Ginoo maglipay. Busa managkalipay kamo gihapon. Nagpasabot nga managkalipay kita sa tanang kahimtang, dili nato tugutan nga mawala ang atong kalipay. Ang paglipay kay mao ang sugo sa Ginoo. Gisugo ba niya nga kita managlipay nga wala hinungdan? Dili. Tungod gihatagan ta niya sa tanang grasya aron makahimo kita sa paglipay. Ang Espiritu Santo miabot og nagpuyo sulod kanako. Ang Ginoo na nagpanalipod kanato o nagmando sa akong dalan. Sa dili madugay mobiya kita nining kalibutan ug mosulod ako sa himaya sa Dios. Kung naunaon nato ang tanan nga gihatag sa Dios kanato, dili ba daghan kayo kita nga angay kalipay? Kung malimtan nato kana nga mga butang ug ang atong tan-awon mao lamang ang mga naa sa atong atubangan, mukatawa ug muhilak tungod lamang ni ana, dili kana makapahimuot sa Dios. Bisan unsa pa nga kahimtang ang atong maatubang, makahimo kita sa paglipay. Kini ania sa Salmo o awit number 37 sa verse 4. Atong lantawon sa makadyot sa Salmo 37 verse 4. Salmo awit 37 verse 4. Basahon nato og dungan. Magkalipay ka usab kang Jehova ug siya maghatag kanimo sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Magkalipay ka usab kang Jehova. Unsa bot pasabot sa magkalipay ka usab kang Jehova? Kining pulungan nagpasabot nga maglipay tungod sa Ginoo. Nagpasabot kini nga makaplagan nato ang atong kalipay diha sa Dios. Sa ubang hubad, nagaingon kini nga pangitaa ang inyong kalipay diha sa Ginoo, diha sa Dios. Paglipay, mao kana. Dili ba kita magakalipay tungod kay anaa kita diha sa Dios?
Tungod kinadawat nato ang walay katapusan niya kinabuhi ug paglaom. Ang gugma sa Dios ug ang iyang dakong grasya ug tungod kay ang Ginoo nagauban kanato. Magkalipay ka usab kang Jehova ug siya maghatag kanimo sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Kung kita magakalipay diha sa Dios, nang tumanon sa Dios ang mga butang nga atong tinuuray nga gitinguha ug ang mga butang nga atong gikinahanglan. Mao kana nga gisultihan kita niya nga magkalipay, nga magakalipay diha sa Ginoo. Usab, tanaw nato sa makadiyot ang Isaiah 58 verse 14. Isaiah chapter 58 verse 14. Atong dunganan pagbasa. Unya ikaw, magakalipay sa imong kaugalingon kang Jehova, ug pasakon ko ikaw sa tag-as sa mga dapit sa yuta, o pakanon ko ikaw uban sa kabili ni Jacob nga imong amahan, kay ang baba ni Jehova mao'y nagsulti ini. Gingon dinhi, unya ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang Jehova. Magakalipay diha sa Dios. Ang atong kalipay anaa diha sa Dios, diha sa Ginoo. Kinahanglan nga makaplagan nato ang kalipay nga naa sa Ginoo ug magmalipayon kita. Dili na kinahanglan nga maningkamot pa kita sa pag-angkon sa mga butang nga gitingwa o gihigugma sa mga tao sa kalibutan. Kana ang mga butang kay dili tinuod. Sa dili madugay, mawala ra kana. Busa, magmalipayon diha sa Dios. Bisan unsa pa ang mahitabo sa mga Kristohanon, bisan unsa pa nga pagantos o kasakit ang anaa, makahimo gyapon kita sa paglipay diha sa Ginoo. Oo, makahimo gyapon kita sa paglipay diha sa Ginoo. Sa Job 22, chapter 22 verse 26, isulti ko kaninyo, kay kalipay mo sa imong kaugalingon ang makagagahom, ug sa Dios ang imong naong imong ihangad. Gingon dinhi, ikalipay mo sa imong kaugalingon ang makagagahom. Magakalipay sa makagagahom nga Dios. Gingon dinhi, sa Dios ang imong naong imong ihangad. Diha sa Dios, magakalipay ug matagbaw lamang diha sa Dios. Kinahanglan nga dili nato iatubang ang atong naong sa kalibutan. Sa Dios ang imong naong imong ihangad. Sa Nehemias chapter 8 verse 10, kay ang kalipay ni Jehova maoy inyong kusog. Ang tao nga nagakalipay diha sa Dios makabaton og kusog. Bisan pa man kung siya kabos, adunay gihapon siya kusog. Bisan taliwala sa mga kalisdanan o pagantos, adunay gihapon siya kusog. Tungod kay adunay mga butang nga nahitabo nga dili sumala sa ilang gusto, o tungod kay naglisod sila, o tungod kay ubos ang pananaw sa mga tao kanila. Dili nila nga isulti sama sa usa ka basang manok nga giulanan, alaot kayo ako, alaot kayo ko. Unsay sayop sa akong kinabuhi? Si Jesus ang magbubuhat. Napakatao dinhi sa kalibutan. Si Jesus dili lamang ordinaryong tao. Sama sa gingon sa Filipos chapter 2 verse 8, sa verse 7 ug 8, ug sa hingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon, oo sa kamatayon sa krus. Nagpuyo siya isip anak sa usa ka kabus nga karpintero, o panday sulod sa 30 ka tuig. Sulod sa 3 ug tunga ka tuig, uban sa mga kabos ug walay kaalam nga mga tinun-an. Kung tanaw nimo ang napulog duha ka mga tinun-an ni Jesus, aduna bay talagsaon silang panagway, adunay maniningil og buhis nga gidumtan sa mga tao, ug adunay mga mangingisda nga kabos o ginatamay. Walay ikapasigarbo kanila. Unsa kadako ang iyang pag-antos samtang naglibot sulod sa tulog tunga ka tuig uban niadtong mga kabos ug walay kaalam nga mga tinun-an? Unsay makita kang Hesus? Sa Isaiah 53 verse 2, wala ing katahom aron ato nga tingwaon siya. Mao kana nga gidaog-daog ug gitamay pag-ayo si Jesus sa mga punuang mga relihiyosong Hudyo. Dili kita angay mawad-an og kusog tungod lang kay gisalikway o gitan-aw ta nga ubos sa mga tao tungod sa ingon ni ana mga butanga.
kay ako dungganon sa mga mata ni Jehova. Giingon usab kini sa Salmo awit 49 verse 20. Salmo awit 49:20. Ang tao nga naa sa kadungganan ug dili makasabot masama sa mga mananap nga mga hanaw. Ug sa Isaiah 49 verse 5, kay ako dungganon sa mga mata ni Jehova. Kung ikaw gipasidunggan sa mga mata sa Dios o gihigugma ka sa Dios, unsa pa may angay nimo ikabalaka? Atong ablihan sa makadiyot sa mga buhat o mga gawa o Acts chapter 16. Buhat chapter 16 verse 22 o gawa chapter 16 verse 22. Akong basahon gikan sa verse 22 hangtod sa verse 25. Chapter 16 verse 22 hangtod 25. Ug ang panon sa katawhan nanindog pagtingo bato kanila, gigisi sa mga maghuhukom ang ilang biste ug nagsugo nga pusasan kini sila sa mga puspos. Puspusan kini sila sa mga puspos. Ug sa napuspusan na sila sa makadaghan, gisulod sila sa bilangguan. Ug gitugon nila ang mabalantay sa bilangguan nga bantayan sila sa malig-on. Kini sa pagkadawat niya sa mao nga tugon, iyang gibutang sila sa sulod gayud nga bilangguan. Ug giligunan niya ang ilang tiil sa sipuhan. Apan sa may tungang gabi, si Pablo ug Silas nag-ampog, nag-ambahan sa Dios ug nagapatalingog kanila ang mga binilanggo. Karon dinhi si Pablo ug Silas miadto sa Filipos aron magwali sa ebanghelyo o nadakpan sila. Gigisi ang ilang mga biste o sinina o gipuspusan sila sa walay kaluoy pinaagi sa mga puspos. Gigisi sa mga maghuhukom ang ilang biste o nagsugo nga puspusan kini sila sa mga puspos, gisulod sila sa bilangguan o gingon nga sulod sa bilangguan. Kini usa ka kulungan o bilangguan nga naa sa ilalom sa yuta. Gingon din giligunan niya ang ilang mga tiil sa sipuhan. Ang sipuhan o gapos mao ang kahoy o gamit nga hugot nga nakahikot o napirsa sa lawas aron dili makalihok. Panon sa may lang gibuhat sa tungang gabi, si Pablo ug Silas nag-ampog, nag-awit ug mga alawiton sa pagdaig. Naghilak ba sila didto? Mingon ba sila, Dios, nagwali kami sa ebanghelyo sa kalibutan pero gipasagdan mo ba kami nga puspusan sa ingani? Nganong gibuhat mo man kini kanamo? Nasuko ba sila sa Dios? Nagbangutan sa ilang kahimtang o nakabati og kasubo? Wala. Naglipay sila og nag-awit og mga alawiton sa pagdaig tungod giisip sila sa Dios nga takos mag-antos alang sa Ginoo ug sa ebanghelyo. May tungod sa pag-awit o mga alawiton sa pagdaig, sa Jacobo Santiago 5:13, nagakalipay ba ang uban kaninyo? Mag-awit siya sa salmos. Ang pag-awit usa ka butang nga buluhaton sa tao kung siya malipayon. Usa man pag-awit sa usa ka tawo nga hapit nang mamatay, usa ka tawo nga naa sa dakong kasubo. Apan si Pablo ug Silas nag-awit og mga alawiton sa pagdaig ug nagampo. Sa buhat 16:26, ug sa kalit miabot ang usa ka makusog nga linog sa pagkaagi nga nangauyog ang mga patukuranan sa bilangguan ug gilayon nangaabli ang tanang mga pultahan ug nangahubad ang mga gapos sa tagsa-tagsa. Niadtong gabi una, naluwas ang tibok pamilya sa magbalantay sa bilangguan. Nahitabo ang usa ka milagro. Bisan unsa pa ang atong kahimtang, kung mutuo kita nga ang Ginoo nagauban kanato, dili kita kinahanglan magsubo. Bisan unsa pa ang pagantos, kasakit o kalisod. Tungod yang pagantos gatag usab sa Dios. Nakalipay kita diya sa Dios bisan sa panahon sa pagantos. Nagapasalamat sa Dios bisan pa sa taliwala sa kasakit o kalisdanan. Ablihan nato ang Filipos chapter 2. Filipos chapter 2 verse 17. Filipos chapter 2 verse 17. Oo, o kung ako nga itanyag sa ibabaw sa halad o pag-alagad sa inyong pagtuo, malipay ako
malipay ako o malipayon uban kaninyong tanan. Basahon nato ang verse 18. Ug sa mong pagkaagi managkalipay usab kamo ug managkalipay uban kanako. Si Apostol Pablo naa sa bilangguan sa Roma sa pagsulat niya niining mga pulong. Kining sulat iyang gipadala sa mga balaan sa Filipos samtang siya naa sa bilangguan. Busa ang bahin nga halad o pag-alagad sa inyong pagtuo nagpasabot sa kinabuhi nga nagalagad ug nagsunod sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang pulong ug kung ako nga ay tanyag sa ibabaw sa halad o pag-alagad sa inyong pagtuo, malipay ako ug malipay uban kaninyong tanan. Nagpasabot nga andam siya ibukbok bisan ang iyang dugo alang sa paghalad ngadto sa Dios. Ningon siya sa Filipos 2:17, oo, ug kung ako nga itanyag sa ibabaw sa halad o pag-alagad sa inyong pagtuo. But pasabot nga bisan pa kung ibuubo niya ang tanan niyang dugo alang kanila, mingon siya nga malipay uban kaninyong tanan. Kini usa ka gamhanan o makatandog kaayo nga pulong. Ang mga balaan sa Filipos nakatubang o daghang kalisdanan. Kini mga balaan sa Filipos nag-alagad kang Pablo alang sa ebanghelyo bisan pa nag-antos sila og maayo. Mao nga nagaingon si Pablo nga malipayon siya nga ihalad ang iyang kaugalingon, ingon nga halad nga ilimnon alang sa ilang pag-alagad. Malipay uban kaninyong tanan. Ug sa verse 18, ug sa maong pagkaagi managlipay usab kamo ug managlipay uban kanako. Bisan pa nga si Apostol Pablo ana sa bilangguan, giingnan niya ang mga balaan sa Filipos nga anaa sa gawas nga managkalipay uban kaniya. Sa makadaghan iyang gisulti ang pulong nga managlipay, tinuod nga malipayon si Pablo bisan pa nga siya anaa sa bilangguan. Kanunay siyang nagtuo nga ang Ginoo uban kaniya. Bisan wala siya mahibalo kung kanusa siya mamatay. Mao kana ang hinungdan nganong nahimo siyang malipayon pag-ayo. Ablihan nato ang Filipos chapter 4 verse 4. Chapter 4 verse 4. Ato dunganan og basa, managkalipay kamo sa Ginoo kanunay, magaingon ako pag-usab, managkalipay kamo. Managkalipay kamo sa Ginoo kanunay, magaingon ako pag-usab, managkalipay kamo. Ang usa ka tawo nga naa sa bilangguan nagsulti sa mga balaan sa Filipos nga naa sa gawas nga magkinabuhi nga gawasnon. Nga managkalipay o kanunay nga maglipay uban kaniya. Bisan pa nga siya anaa sa bilangguan, si Apostol Pablo puno gihapon sa kalipay tungod sa grasya ug gugma sa Dios. Giingnan niya sila nga managkalipay. Kita mga Kristohanon nagakalipay tungod kay luwas na kita. Tungod yang Ginoo aniya uban kanato ug tungod kay aduna kitay walay katapusang paglaom. Nagakalipay usab kita tungod kay gitabangan o gigiyahan kita sa Dios. Apan usahay kung adunay gamay nga kalisdanan nga moabot, murag kalit nga mawala nga atong kalipay. Ug moingon kita, tanawan ninyo ang akong lisod nga kinabuhi. Apan unsa man ang sayop dinhi? Kinahanglan mo tuo kita nga ang Ginoo uban kanato bisan pa sa mga kalisdanan. O kinahanglan magmalipayon kita. Gisugo kita sa Ginoo nga managkalipay kamo sa Ginoo kanunay. Apan kung dili kita managkalipay, nagsupak kita sa sugo sa Ginoo. Bisan lain paminawon, apan ang dili pagmalipayon pwedeng mahimong sala ngadto sa Ginoo. Nganuman, wala man kay gibuhat nga dautan. Apan nganong dili man ka magmalipayon, bisan giingnan kaniya nga managkalipay ka. Daghan kita og mga rason og klarong ebidensya aron magmalipayon. Wala lamang tabas sa gisultihan nga magmalipayon nga walay rason. Adunay usa ka tawo nga ginganlan og Pastor Son Yang-won nga nawad-an og duha ka anak panahon sa Korean War. Sa diyang adunay rebellion sa Sonchon, usa ka batan-ong lalaki ang misumbong sa duha ka anak sa pastor. Giakusahan sila nga apil sa rebellion. Og kini mao hinungdan sa ilang kamatayon.
Apan sa ilang lubong, nabasa nako sa usa ka libro nga sa tinuod lang si Pastor Son misayaw samtang nagsunod sa karo sa iyang mga anak. Hunana ninyo, namatay niya ang duha ka anak. Apan siya misayaw sa likod sa ilang mga lawas, sa ilang lubong. Nabuang ba siya? Nganuman, tungod kay ang iyang duha ka anak nakaadto na sa Dios. Misayaw siya uban sa kalipay tungod kay anaa na sila sa presensya sa Dios. Pagkahuman, sa dihang nadakpan sa mga pulis ang batanong lalaki nga hinungdan sa kamatayon sa iyang mga anak o gidala aron patyon, ang pastor mihangyo kanila. Gipatay niya ang akong mga anak, apan palihog, tuguti ako nga muatiman kaniya. Busa sa katapusan, nisugot ang mga pulis. Giamuma sa pastor ang batanong lalaki nga nahimong hinungdan sa kamatayon sa iyang mga anak. O giisip niya kini nga iyang kaugalingong anak. Tinuod kini nga istorya. Aduna pay libro bahin kaniya nga gitawag og The Atomic Bomb of Love. Sa Mateo chapter 5:44, nagaingon ang Biblia, higugmaa ang imong kaaway. Ug tinuod gayud nga iyang gikinabuhi kini. Ug misayaw siya sa lubong sa iyang mga anak. Mga igsoon, mahimo ba nato kini? Bisan dili nato mahimo ang iyang gihimo, mahimo gihapon kitang magmalipayon kung mutuo kita nga ang Dios uban kanato, bisan unsa nga kalisdanan ang atong matubang. Sa Buhat chapter 5 verse 41 o Gawa 5:41 nagaingon ang Biblia, busa na mahawa sila sa tubangan sa Sanhedrin nga mga malipayon kay naisip sila nga tako sa pag-anto sa kaulawan tungod sa iyang ngalan. Tanawon po nato ang Mateo chapter 5 Mateo chapter 5 verse 11, chapter 5 verse 11 ug 12. Atong dunganan og basa. Bulahan kamo kung kamo pagapalabi-labihan o pagalutuson o kung ingnon kamo sa nundon kadautan o pamakak batok kaninyo tungod kanako. Managmaya og managlipay kamo kay ang inyong balos dako didto sa mga langit. Kaysa ingon ini ginalutos nila ang mga manalagna nga mga nanghiuna kaninyo. Mingon si Jesus nga bulahan kamo kung kamo pagapalabi-labihan o pagalutuson o kung pag-ingnon kamo sa nundon kadautan o papamakak batok kaninyo tungod kanako. Nagaingon siya nga bulahan kita kung pasipalahan kita sa mga tao tungod sa iyang ngalan. Managmaya o managlipay kamo kay ang inyong balos dako dito sa mga langit. Kaysa ingon ini ginalutos nila mga manalagna nga mga nanghiuna kaninyo. Nagaingon kini nga kung kita pasipalahan o lutuson tungod sa iyang ngalan, dako ang atong ganti sa langit. Nagpasabot kini nga giisip kita sama sa mga propeta nga nauna kanato. Ang inyong balos dako didto sa mga langit. Usahay makaagi kita og mga kalisdanan, kasuko og paglutos tungod sa ebanghelyo. Karon daghang mga Kristohanon ang nagatubang og grabe nga pagluto sa mga nasod nga komunista. Kung imong iwali ang ebanghelyo ngadto sa mga Muslim o sa mga tawo nga lain og relihiyon, mahimo pagani kang mapatay kung adunay mahitabo nga problema. Sa dihang miadto ako sa India, nakakita ako og usa ka pastor nga grabing nasamdan ang iyang mga kamot. Sa dihang nangutana ako unsay nahitabo, iyang gisulti nga kaniadto nagwali siya sa mga Hindu. Daghang mga tao ang nabautismuhan pinaagi sa iyang pagwali. Apan usa ka gabi adunay ubang mga Hindu nga pugos nga misulod sa iyang balay. Sa India, daghang mga tao nagpuyo sa yano nga mga balay nga gihimo sa kawayan. Giguba nila mga bungbong o gisulayan siya dunggab gamit ang kutsilyo. Nasamdan ang iyang kamot sa dihang iyang gisulayan nga babagan ang kutsilyo. Maingon siya nga hapit na gid siya mamatay.
Bisan karon, adunay mga dapit din ang mga tao nagwali sa ebanghelyo samtang nagatubang o ingon ni anang mga peligro. Sa mga dapit nga Muslim, mahimo kang mapatay tungod sa pagwali kanila tungod sa politikal o relihiyosong mga rason. Busa, daghang mga tao nagaantos og mga kalisdanan samtang nagawali sa ebanghelyo. Apan wala man nato na masinati, dili ba? Kita gawas nun og komportable, dili ba? Bisan pa niya na, mahimo gihapon nga adunay kitay mga pag-antos nga giagian. O bisan nagaantos kita sa ingon ni anang mga kalisdanan, nagaingon ang pulong nga kinahanglan magkalipay gihapon kita. Kaysa ingon ni ini, ginalutos nila ang mga manalagna nga mga nangiuna kaninyo. Atong tanawon, ang unang Pedro chapter 4, verse 12. Unang Pedro chapter 4, verse 12. Atong basahon. Mga verse 12 hangtod 13, mga hinigugma, dili kamo mahibulong sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala ninyo, nga matabo aron sa pagsulay kaninyo. Ingon nga daw butang nga katingalahan nga mahitabo kaninyo. Apan sanglit kamo, mga umalambit sa mga pag-antos ni Kristo. Managkalipay kamo aron sa pagpadayag sa ing himaya, managkalipay usab kamo sa dako gayud nga kalipay. Sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala ninyo. Kabalo mo nga ginabansay sa Dios ang mga Kristohanon, dili ba? Sa Deuteronomy chapter 8, gipagawa sa Dios ang mga Israelita gikan sa yuta sa Ehipto, gikan diin sila mga ulipon. O gimanduan niya sila paingon sa yuta sa Kanaan nga iyang gisaad. Kinaingon dinhi nga sa kamingawan gitugutan niya sila nga maggutom o gipakaon sila. Giuhaw sila o gihatagan sila og daghang kalisdanan o pag-antos aron sulayan sila kung tumanon ba nila. Kung tumanon ba nila ang pulong sa Dios o dili. Ginasulayan o ginabansay usab niya ang mga naluwas. Nagaingon, sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala ninyo. O aron mapurma ang puthaw ngadto sa galamiton sa pagpanguma o hait ni espada, kinalang kiniibutang sa kalayo. Unya kuhaon, pukpokon o pormahon, pagkahuman, ituslob kini sa tubig o gibalik pag-usab sa kalayo. Sa ingon niya paagi, gihimo ang maayo mga galamiton sa pagpamunga o pagpanguma o hait nga mga hinagiban. Ginabansay kita sa Dios aron makabaton kita sa og pagtuo nga makadaog sa bisan unsang kalisdanan o kaaway. Sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala ninyo. Dili kamo mahibulong sa pagsulay nga ingon sa kalayo sa taliwala ninyo, apan sanglit kamo mga umalambit sa mga pag-antos ni Kristo. Managkalipay kamo. Kung doon ay pag-antos o kalisdanan, mangutana kita. Ngano nga nahitabo kini? Adunay mga pag-antos o pagsulay nga gihatag sa Dios kanato aron bansayon kita. Mga nagaingon siya nga kinahanglan kita magmalipayon. Apan sanglit kamo mga umalambit sa mga pag-antos ni Kristo, managkalipay kamo aron nga sa pagpadayag sa iyang himaya, managkalipay usab kamo sa dako gayud nga kalipay. Kato nagaantos sa mga pagsulay tungod sa Ginoo, siguradong makadawat og espesyal nga ganti gikan sa Dios sa pagsulod nila sa himaya sa Ginoo. Sa pagsulod nila sa himaya sa Ginoo, gingnan niya kita nga magmaya og malipay tungod kay makadawat kita og himaya. Mao nga ang managlipay kamo gihapon, wala kini magpasabot o pagkatawa nga wala hinungdan nga pero may nagaingon og hehe. Nagpasabot kini nga bisan pa adunay kalisdanan og pagantos, makahimo kita sa pagmaya samtang nagunahuna nga kauban nato ang Ginoo, ang grasya sa Ginoo mao nagtabang kanato, mao kining kabubuton sa Dios. Managlipay kamo gihapon kay kini mao ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Bisan unsa pang kalisdanan o pag-antos nga naa kaninyo, ayaw ninyo ingon, "Oh, luoy kaayo ko. Unsa man day ang sayop sa akong kahimtang? Unsa ba kadako ang pag-antos sa giantos sa Ginoo?" Giwali sa mga apostoles ang ebanghelyo sa Ginoo bisan pa adunay dagkong kalisdanan.
Namatay pa gani sila tungod niini. Ginan kita sa Ginoo nga magmaya og malipay kon magantos kita og nagaagi sa mga pagsulay tungod sa atong pagtuo kaniya. Ikaduha, mingon siya, managampo kamo sa walay undang. Managampo kamo sa walay undang. Ang tao nga nagakalipay, makahimo sa pagampo. Ang pagampo mao ang fellowship sa Dios, pakiguban sa Dios. Kini mao ang papakigsulti sa Dios. Kung ang magtiayon nga lalaki o babae, magkauban tibok adlaw apan walay gisulti bisan usa ka pulong, o kung ang mga ginikanan o mga anak magkauban apan walay gisulti bisan usa ka pulong, nan adunay problema. Nalipay ang Ginoo sa atong mga pagampo. Nalipay siya sa atong pagpakigsulti sa Dios. Ang pagampo mao ang fellowship sa Dios. Giingnan niya kita nga magampo. Sa Lucas chapter 18, tanano ato kadyot ang Lucas chapter 18. Lucas chapter 18 verse 1. Og siya nagasulti kanila og usa ka sambingay sa pagpaila nga sila kinahanglan kanunay magampo og dili magakaluya. Nga nagaingon sa usa ka lungsod may usa ka maghukom nga walay paghadlok sa Dios bisan pagkataha sa mga tao. May usa ka babae nga balo didtong niadtong lungsura nga miadto kaniya sa masubsob sa pag-ingon. Ipanimalos ako batok sa kong kaaway. Ug wala siya una magtagad. Apan sa ulahi, nag-ingon sa iyang kaugalingon, bisan wala ako mahadlok sa Dios, bisan mataha sa tao, apan tungod kay ginasamukan ako ni ining babae nga balo, magpanimalos ako alang kaniya. Tingali unya, magapaguol siya kanako tungod sa iyang pag-utas o balik-balik. Ug maingon ng Ginoo, patilinghugi ninyo ang ginaingon sa maghuhukom nga dili matarong. Ug dili ba ang Dios magpanimalos alang sa iyang mga pinili nga nagasinggit kaniya sa adlaw sa gabi? Ug bisan pa siya nagamapailubon kanila, nagaingon ako kaninyo nga siya magapanimalos alang kanila sa madali. Bisan pa niini, kung muani ang anak sa tao, makakaplag ba siya o pagtuo sa yuta? Nagaingon din nga sila kinahanglan kanunay magampo og dili mga kaluya. Kung adunay mga kalistanan o pagantos, gingon din nga kanunay magampo sa kanunay og dili maluya. Usahay, tubagon dayon ang atong mga pagampo. Usahay, tubagon ang pagampo human sa usa o duha ka bulan. Usahay, matuman ang pagampo sa dili pa mamatay ang usa ka tawo. Makapainteres ang pagbasa sa ingon ani nga mga butang sa mga libro. Apan ang tawo nga nagaampo dili maluya og padayon nga nagaampo hangtod sa katapusan. Dini adunay dili matarong nga hukom. Sakto? Adunay usa ka byuda o balo nga babae nga nagaantos tungod sa kawalay hustisya ug nangayo siya nga panalipdan siya batok sa iyang kaaway. Kining tawhana, wala magtagad sa Dios ug wala magtahod sa mga tao. Wala siya mahadlok sa Dios. Kung iyang masulbad ang mga problema sa mga dato, mahimo siyang makadawat og daghang kwarta. Apan kining kabos nga byuda o balo, wala bisan unsa. Mao nga sa sinugdanan, wala niya kini paminawa. Apan tungod kay sige siya og balik og nakipagsulti kaniya, mingon siya, kung dili ko siya tagan og hustisya, sigihan niya ako og samok. Mga gitagan niya siya o gustisya batok sa iyang kaaway. Sa dihang maingon siya niini, paminawan ninyo ang gingon sa datong hukom. Bisan gani ang dili matarong nga hukom, nagtuman sa iyang hangyo tungod kay padayon siya sa pagpangayo. Busa, ug dili ba ang Dios magapanimalos alang sa iyang mga pinili nga nagasinggit kaniya sa adlaw ug sa gabi? Ug bisan pa siya magapapailob kanila? Sa madali, atagan niya sila og gustisya. Kinahanglan kita magapadayon sa pagampo sa Dios. Bisan pagdaghan na kita gigayon nga nagaampo ug wala paghihapon mahitabo, dili angay nga kita moingon nga tingali wala na maminaw ang Dios, tingali wala siya interes kanako ug mohunong na ako sa pagampo. Dili gayud kana nato angay nga buhaton. Kung adunay butang nga tinuod nimong gitingwa, kung ikaw magampo sa nga kinasing-kasing, tanawon usab sa Dios kung unsa ka mapailobon sa pagpadayon sa pagampo. Ug tubagon sa Dios sa imong pagampo. Sa Lucas 11 verse 9 nagaingon dinhi, ug ako nagaingon kaninyo, pangayo kamo ug kamo paghatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug kamo pagablihan.
Nagaingon dinhi nga bisan ang daotang tao naghatag usab og maayong butang sa iyang anak. Gingon sa Matthew 7:9-11, kung kinsang tawhana kaninyo nga kung ang iyang anak mangayog usa ka tinapay, iya bang paghatagan siya og usa ka bato? Kung pangayuan og isda, mohatag ba siya usa ka bitin? Usa kung kamo mga daotan mahibalong mohatag mga maayong gasa sa inyong mga anak, dili ba? Labi pa ang inyong amahan nga tuwa sa langit maghatag og mga maayong butang niadto mga nagapangayo kaniya. Nagpasabot kini nga gihatag niya ang tabang sa Espiritu Santo, mga kinahanglan kita magampo nga kinasingkasing sa atubangan sa Dios. Sa Juan 16:24, mingon si Jesus sa mga tinunan, hangtod karon kamo wala makapangayo bisan unsa sa akong ngalan. Pangayo kamo, makadawat kamo, aron ang inyong kalipay mahingpit. Giingnan kita sa Ginoo nga magampo. Mingon siya nga kung magampo kita sa ngalan sa Ginoo, siya motubag aron mahimong hingpit ang inyong kalipay. Kung kita nagaampo o gitubag sa Dios ang atong pagampo, ang atong kalipay mahimong hingpit. Mga bisan pa adunay kalisdanan o pagantos, dili kita angay maluya kung dili itugyan kana sa Ginoo og magampo. Giingnan niya kita nga magampo. Pagampo kamo sa walay paghunong. Nganong walay paghunong, nagpasabot kini nga magpadayon kita sa pagampo. Pagampo nga kinasingkasing sa buntag, pagampo sa adlaw, pagampo sa dili pa matulog, o pagampo kung adunay oras. Kinahanglan kita magpadayon sa pagampo. Nagaingon ang mga tao, ang pagampo sama sa paginhawa. Dili kita mabuhi kung dili kita moginhawa. Sakto ba? Dili kita angay mohunong sa pagampo. Mga igsuon, kung ang usa ka eroplano mulupad gikan sa LA o New York sa Amerika, padulong sa Korea, sulod sa 14 ka oras nga biyahe nga nagdala og daghang tao o kargamento, ang piloto padayon nga muhatag og impormasyon sa control tower. Pinaagi sa radyo, mahitungod sa tinuod nga lokasyon sa eroplano o kung adunay bisan unsang problema sa eroplano. Naibalo ba mo ana? Kung maputol ang komunikasyon bisan sa usa ka minuto, ang mga tao magduda kung aduna ba'y aksidenteng nahitabo. O kini mahimong usa ka dakong problema. Mga nagpadayon sila sa komunikasyon. Sa parehas nga paagi, gikinahanglan usab nga magpadayon kita sa pagampo sa Dios. Ganahan ang Dios niini. Ganahan ang Dios nga makikistorya kanato. Ang pagampo kay pakiguban sa Dios. O kini mao ang pagpaambit ngadto sa Dios sa atong mga kahuyangon o pagpangayo kaniya og tabang. Pangayo kamo ug kamo paghatagan. Maingon siya nga kung kita mangayo, siya maghatag. Sa James chapter 4 verse 2, wala ninyo iagumi kay kamo wala mangayo. Gingon nga kung dili kita magampo, dili siya maghatag. Nangayo kamo ug wala kamo makadawat kay sayop ang inyong pagpangayo aron sa pag-usik-usik nini alang sa inyong kalipayan. Kung mangayo kita sa sayop nga hinungdan alang sa tingwa sa unod, ang Dios dili motubag. Apan kung sincero kita nga nagaampo alang sa mga butang nga atong gikinahanglan, siya motubag. Siya miingon nga siya motubag kung kita magampo, busa nga dili kita magampo. Busa ngano nga dili kita magampo? Atong lantawon sa Salmo o awit 145 verse 18 hangtod 19. Salmo 145 verse 18 hangtod 19. Atong dunganan og basa. Si Jehovah duol kanilang tanan nga nagsangpit kaniya. Sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Pagatumano niya ang tinguha niadtong mga may kahadlok kaniya. Pagapatilinghugan niya usab ang ilang pagtuaw ug sila pagaluwason niya. Si Jehovah duol kanilang tanan nga nagsangpit kaniya. Ang kahulugan sa pagsangpit kaniya mao ang sinsero nga pagampo. Sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Ang Dios haduol kanila nga nagsangpit kaniya. Nagpasabot nga gipatalinghugan niya ang ilang mga pagampo. Pagatumano niya ang tinguha niadtong mga may kahadlok kaniya. Kung kita nagatuo sa Dios, ganahan ta magkinabuhi sumala sa iyang kabubuton.
ug ang Dios magahatag sa atong gikinahanglan. Pagkapatalinghugan niya usab ang ilang pagtuaw ug sila pagaluwason niya. Nagpatalingog ang Dios atong pagampo, sakto ba? Kung mao kana, kung kita adunay kalisod, kung itugyan nato kini sa Dios o magpadayon sa pagampo, ang Dios miingon nga pagapatalinghugan kita niya. Wala niyo igumi kay kamo wala mangayo. Gingon din nga kung wala kita magampo, ang Dios dili motubag. Nangayo kamo wala kamo makadawat kay sayo pang inyong pagpangayo aron sa pag-usik-usik nini alang sa inyong kalipayan. Ang Dios motubag sa mga pagampo nga sumala sa iyang kabubuton ug sa iyang himaya. Salmo o awit 17 verse 1, O Jehovah, nga akong Dios, diya kanimo midangop ako gikan sa tanan nga mga nagalutos kanako bawion mo ako. Ginapatalinghugan sa Dios ang matinud-anon nga pagampo. Kung kita na nagsangpit kaniya sa kamatuoran, walay bisan unsang bakak sa dihang kita nagaampo. Si Jehovah duol sa tanan nga nagsangpit kaniya sa kamatuoran. Ginapatalinghugan sa Dios ang mga matinud-anon nga paghilak gikan sa tanan nga mga nagalutos kanako ug bawion mo ako. Aron kita makaampo o gusto sa Dios, kinahanglan kita magkinabuhi sa kalimpyo. Sakto ba? Wala patalinghugi sa Dios sa mga pagampo gikan sa malimbongong dila. Sa Colossus chapter 4 verse 2, sa malig-on managpadayon kamo sa pagampo nga magatukaw niini nga may pagpasalamat. Ang kinabuhi sa pagampo nagpasabot sa kinabuhi nga nagabantay sa espiritu. Mga kaigsuonan, kapila kamo magampo. Kinahanglan kita magampo alang sa atong kaugalingon, alang sa atong pamilya, alang sa church, alang sa mga dili luwas, o alang sa nasod. Daghang mga butang ang kinahanglan nga iampo. Mo nga miingon si Samuel sa lungsod sa Israel, sa unang Samuel chapter 12 verse 23, labot pa alang kanako, ipahilayo kini kanako nga akong magpakasala batok ang Jehova sa pag-undang sa pagampo tungod kaninyo. Mingon siya nga pag-undang sa pagampo kay sala. Kung magampo kita, mutubag ang Dios. Ang sala sa pag-undang sa pagampo, mao nga mingon si Samuel nga dili siya ganahan nga makasala sa paghunong sa pagampo. Si Jesus nagampo sa makadaghan, dili ba? Sa Marcos, sa chapter 1 verse 35, ug sa pagkakadlawon, sa layo pa ang kabuntagon, mibangon siya og milakaw. O didto nagampo. Lucas 6 verse 12, ug dito nagampo siya sa Dios sa tibok gabii. Siya miadto sa bukid aron magampo. Sa Lucas 22:39, ug siya migula og milakaw, ingon sa iyang nabatasan ngadto sa bukid sa mga olivo, ug ang mga tinun-an na nagsunod usab kaniya. Sama ni Jesus kinahanglan usab kita magkinabuhi sa kinabuhi nga naandan nga nagpadayon sa pagampo. Kinahanglan kugihan kita sa pagampo. Tungod kay giingon diri, manag-ampo kamo sa walay undang. Nasabtan ba ninyo? Aduna pay usa ka butang apan wala ni oras. Mao nga paghisgutan na lamang nato kini sa sunod nga higayon. Kini usab kay sugo sa Ginoo. Managlipay kamo gihapon. Aduna daghang mga rason nganong kinahanglan kita maglipay apan nakalimtan nato kini. Sa dihang kita maglipay, ang Dios nalipay. Diingon nga sa dihang kita managlipay, kini mahimong atong kusog. Sa Nehemias 8:10, ang kalipay ni Jehova mo'y inyong kusog. Ug usa pa manag-ampo kamo sa walay undang. Dili kita angay muundang sa pagampo tungod kay adunay daghang mga prayer request nga kinahanglan natong iampo. O ginapatalinghugan sa Dios ang atong mga pagampo. Gitingwa sa Dios nga makifellowship ka nato. Siya maingon, mag-istorya ta. Kung ang maginikanan nag-uban sa balay sa tibok adlaw apan wala sila'y panag-istoryahanay, normal ba kini? Sila maghisgot sa mga gusto nilang isulti o magpaambit sa mga makalingaw nga mga butang. Gusto sa mga ginikanan nga makikistoryahanay sila mga anak. Kitingwa usab sa atong amahang Dios nga maging fellowship ka nato. Sa diya nagampo kita, nalipay siya nga pagpatalinghog o patalinghugan ang atong mga pagampo. Siya maingon nga kung dili kita mangayo, dili siya maghatag. Sa Mateo chapter 7 verse 7, pangayo kamo ug kamo paghatagan. Pan kung dili kamo mangayo, dili igahatag kaninyo. Managampo kamo sa walay undang. Kinahanglan kita
Dili magundang sa pagampo, kundi dili magpadayon sa pagampo. Magampo na ta. Among maluloy-on nga Amahang Dios, daghang salamat Ginoo sa pagtawag o pagluwas kanamo gikan sa daghang mga tawo dinhi sa kalibutan ining katapusang mga adlaw nga gitagana sa Dios. Palihog, tabangi kami nga magkinabuhi sa pagtuman uban sa nahabilin sa among kinabuhi alang lamang sa kung unsa makapahimot sa Dios sumala sa iyang balaan nga kabubuton tungod sa dakong grasya nga gihatag sa Dios kanamo. Tabangi kami kanunay nga maglipay, magpasalamat ug magkinabuhi sa nahabilin sa among kinabuhi alang sa himaya sa Dios. Ug kung kami makaatubang sa mga kalisdanan, tabangi kami nga kanunay nga mosalig sa Dios ug dili gayud magundang sa pagampo. Ug sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, palihog panalipdi ug tabangi kami aron magkinabuhi kami nga alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.